somos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabots tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigipon niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes og pitsa 27 na buwan mga higala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karon nga buntaga mga higala. Ari sa tama kay galaan sa maayong balita, ha? Onhan ta sa mahigalag pa good vibes nining kabuntagon kay. Sa maayong balita sa mga senior citizens dakbayan sa Sugbo kay Hunyo 7 sugda na ang pag-release sa tag 3,000 pesos nga cash assistance alang sa mga lulo og mga lula gikan sa ilang mga lokal nga kagamhanan, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Gikan sa lokal nga kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Sa mo kini mahigala ang matawag nato mga kagalaag anindot no nga kini ni ang mga butang alang sa mga senior citizens nga nagsunod sa broadcast karon no. Okay, nya aritas to mga issues mga kagalaan kay diri sa Cebu City Hall anindot kaayo ang dagan mahigala sa transition team. Labihan kahapsay mga kagalaan hindi ken. Hapsay kayo, in fact pag turnover na si Mayor Raymond Alvin Garcia o si Mayor-elect Nestor Archibal naggako sila. No? Anindot nga tan-aon mga higala mga hapsay kayo, no? Si Raymond Garcia iyang transition team, iyang gipasa ang panggobyerno. Ngadto mga higala ni Nestor Archibal mga higala o ang iyang team sa mga higalaan. Straight to the point. So, hapsay kayo, malinawon kayo ang atong Cebu City Hall, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Pero dilis Kapitolyo por vida. Labihan katensyonado man mga suking tigpaminaw. Ganta nagpagtagad rumbuntaga mahigala, ha? Kay kinini ang porbida, no? Ang City Hall hapsay kayo ang gihimo nga transition o niya kinineng matud pa ganit ni Garcia, Raymond Garcia nga gusto niya nga mulampos ang incoming administration ni Archibal. Tungod kay magpasabot sab kini nga kalampusan alang sa dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. So, po dito sa Kapitol mga higala katong pamahayag gyud ni Winston Garcia daymoto anindot no nga ingon siya salamat sa mga supporters ni Governor Gwendolyn Garcia unya ang mga Sugboano ni sulti naman. So atong gidawat kana unya akong gi-congratulate si Pambari 4 nga maunay mananaog ug unya kini ni ang magtinabangay ta alang sa Sugbo. Straight to the point. Ana mo anindot mahigala kay kung tinuod gyud kang nahigugma sa Sugbo, tinuod gyud ka mahigalang ang imong liderato ba? Ang imong unang-una no? Og gipatigbabaw nimo ang imong paghigugma alang sa syudad, alang sa lalawigan, ipaulahin na ng imong kaugalingon, no? Ang statesmanship ba indaykin, iuna gyud nimo, no? So kanabang ang labing ko na nga ato maning Sugbo, magtinabangay ta alang sa Sugbo, nagsulti naman ang mga Sugboanon. So karon atong ihatag ang kinini ang liderato ngadto sa bag-ong napili unya magtinabangay ta nga mulampo siya aron nga ang iyang kalampusan man atong tanang mga Sugboanon. Straight to the point. Kana mo'y anindot mahigala kay kung imong lisod-lisuron pag yun na wa ka mahigugma Sugboan ng kalakiha. Makaingon ng mga tao ang iyang kaugalingon ni personal interest sa gigi agad. Mao maginaday bisag do sa US and ken sigara ni kahuman mo konsida yon unya mingon okay human namang eleksyon magtinabangay ta para sa atong umaabot nga presidente. Okay na mga sukitig paminaw ang statesmanship ba karon mo taga-tagaan tanig pagtagad kay init mahinuon kaayo ang diskusyon kagahapon no sa mga sakop sa Junta Provincial sa Sugbo atol sa ilang regular session tungod sa unang pamahayag ni 3rd District Provincial Board Member Jimbo Borgonia bahin sa isyu sa gisugyot nga supplemental budget nga nibalor og 1.2 billion pesos. Straight to the point. Nahimong lalis talis pipila ka mga board members ang mga pulong in bad faith sa unang statement ni Borgonia bahin sa wa na pasar
nga supplemental budget gumikan sa kakuwang sa quorum niadtong special session adtong Mayo 21, ha? Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad mahigala kay pagtikainit sa diskusyon, oy, no? Pero atong i-summarize sa para dili malibog ang mga tao. Simple kayo. Simple ra gyud mga sukit tig paminaw. Alang sa mga naminaw ron kay lisod bang kayo nga nala ni katay na nya dag-on lang sa mga in English. Allah tabangan mga higala tabangan sa Burgonya na nya bala in English dito na. Ang tanaw na to ha kay kini ni ang para maklaro tani. Unsa man gyud punto mga sukit tig paminaw? Kay usa ra mas Burgonya mga sukit tig paminaw. Di ma-outnumbered gyud siya mga kaygalaan pero unsa may punto ani? Bisa pag sa kadaghang istorya, ang mga taong Subuanon dili baya mga bugo. Sultian ta mo, intelligent voters baya ang mga Subuanon mga higala. Unsa man gyud pinakapunto dito? Ang unang punto mga kaygalaan nga si Gwen Garcia, gusto niyang ipalusot ang 1.2 billion pesos nga supplemental budget. Mo na una ha. Ikaduha si Burgonya, board member Burgonya, may file og resolusyon kay iyang babagan kanang maong budget nga di makalusot. Mao kana dihay ikaduha. Unya ni issue og statement si Burgonya mahigala sa mga board members ni react mga sukit tig paminaw. Unsa man atong i-dissect ning kini ni ang angay nga mo react mahigala sa kang Burgonya. Unsa man kung imong i-dissect mahigala, number 1 kanang 1.2 billion unsa may baruganan sa matag board member. Number 2, murasag nasakit dahil kay giingnan sila nga in bad faith mao ni mauna. Okay. So duha ka buok ang angay tagaag pagtagad mga higala, no? Na kana pamahayag ng Burgonya, medyo ni-react sa pamahayag ni Burgonya, pero duha ang angay nga imong ano, gusto mi maminaw sa duha. Number 1, mo react mo nga sa Burgonya, mura kunog unsay ang pagtan-aw sa board mo ni mo na, no? That's number 1. But gusto mi masayod unsa man yung stand kung nadayon pa ang 1.2 billion pesos. Straight to the point. Ang move ba yan ni Burgonya gahapon nga wa naman ang 1.2 billion ni atras man, so akong i-withdraw ang akong resolusyon. Sakto kay nga move. Mura man nagduwa ba nga higala nga game of chess baday? Pagpaso sa imong queen, paso ang imong horse. Pag atlas sa queen, atlas ang horse. Atlas ang bishop. Kaya tagaan tani pagtaga-discuss na tumayo ha. Simple kayo. Unsa man, musugot mo sa 1.2 billion nga ipalusot gyud or dili? Kana may simple naman na. So ang gusto mahigalang guhin nga ipalusot gyud ang 1.2 billion. Ang gusto Burgonya nga babagan gyud ang 1.2 billion. Asa man mo ana nga matag board member mo tanong ta asa man mo ana. Ug muingon mo nga naman gi-issue statements Burgonya. Okay, atong tagag pagtagad na karon ha. Kanang gi-issue statement ni Burgonya. Mahimong mo react ka sa statement ni Burgonya, pero gusto mi maminaw pod sa unsa imong reaction sa 1.2 billion. Ug muingon ka nga dili na mi mohatag og reaction sa 1.2 billion kay wa man madayon. Mao sa nang Burgonya stand. Nga akong i-withdraw kay wa man mo dayon. Ato ning klaro na i-discuss ato ron ayo magalan niya ang mga Subuanon nga naminaw minguman nga. Klaro ana simple ra man na. Simple ra ang lintunganay anang tanan kanang 1.2 billion nga ipugos ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Nga bantayanan na siya ang mga board members nga naminaw nako karon ha klarohon tani. Kay gibalik sa executive department pero akong basahon na para maklaro. Kay lisod man kay malipat-lipat ani. Doon na pa'y posibilidad indekin. Prangkahan ano magbantay ta. Napay mga regular sessions next Monday. Sunod nga Monday. Napa. Unya kini pagka gibalik sa executive kunuhay, mahimo man ning i-refile. Labi na kay certified as urgent. Pagbantayanan kay na mo na kini si Gwen, gamay na lang nahabilin sa iyang panahon. Tam John sa lanay, John 30 na lang kutob. Manigingon, mubo na lang untay ang panahon pero taas. Mubo nga taas. Mubo na lang kay John 30 na lang kutob pero taas kay paabuton mahigala kay matag-adlaw naman sa iyang himuon. Atong tagag pagtagad ni karubutaga simple kay na. So ayaw ninyo gihimo ang bugo ang mga Subuanon oy. Straight to the point. Ayaw na magpuyok-puyokon pa ninyo daghan pang istorya mo ni mo na lagot manghigala kay mo na usay pagtuo sa board. Okay. Sige, tagaan tag pagtagad na. Pero unsa may stand ninyo sa 1.2 billion? Moingon mo di hypothetical man. That's why sa akong pangutana ni Glenn Soco gahapon sa atong interview, wa na nako sa tiwas sa pangutana kay hypothetical naman. Ingon man nga ni withdraw. Giatras man higala man i-appeal sa regular session. By next time kung i-appeal sa regular session kana dili na hypothetical. Mo nang matayanan every Monday
matag regular session magbantay ta. Mo na kung ingon, porbida, gamay na lang panahon si Gwen pero kastilan. Karon butaga tagan tanig pagtagad, mas nasuko sila sa statement ni Burgonya day kontra sa 1.2 billion. Atog laro na duha ka buok ang kwan. Maminaw mi sa inyong duha ka buok. Number 1, sa reaction ninyo sa kang Burgonya nga statement. Number 2, unsa imong stand sa 1.2 billion? Wa man. Ato ni tagad pagtagad mahigala ro butaga sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin dito sa kauluhan o wahing Pulse Asia Survey nagpakita nga katunga sa mga Pilipino supak sa impeachment case batok ni Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Samtang 28% lang ang uyo ni ini. Kaniha kini impeachment case magilana na ukay tang tibok nasod ani pila may kantidad ani sa confidential fund 125 million. Na ukay tibok nasod. Nya karon isa-ensayo na ninyong 1.2 billion nga gustong ipalusot ni Gwen, ha? Simple kay na oy, sayon kay nang sabton bisan ang mga tao nga nanindag manis daplin kasabot ana oy, simple kay na oy. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagagubot mga ita ng 125 million gib ayaw mo ginagi padako mo ginagmaayo mahigala mag-impeachment ko tag ato gun ipatangtang ko nila ang Vice President just because of 125 million. Unya karon kining 1.2 billion. Uy kadakog diferensya sa million o billion. Ato ni hatagag pagtagad mga higala sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa samang survey nakita sab nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang adunay labing taas nga trust ratings nga 63% mga sukit tigpaminaw. Limang kabisag tuwa sa dahig may higala sa Presidente Duterte mas siya may pinakataas og rating. Mas taas kaysa ni Vice Presidente Sara Duterte nga adunay 50% lamang og 32% lang ang kang incumbent President Bongbong Marcos. Straight to the point. Mas taas si Sara ni Marcos, mas taas siya ni Bongbong kay 50% iya, ang kang BBM 32% la, pero si kanhi Presidente Rodrigo Duterte may pinakataas nga dunay 63%. Kini guban pa maskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lang.